niining atong pagpadayon sa atong santos nga misa, let us always remember that even hope itself is a manifestation of healing. Nganuman, kay ang paglaom maoy magtukmod kanato sa pagbuhat ug kaayuhan. And so like Mama Mary, our mother in the wedding of Cana, let us be sensitive sa mga tao nga nawad-an og bino, ang bino sa kalipay, ang bino sa kinabuhi, nga pinaagi sa atong mga ginagmayng mga buhat, mahimo tang instrumento sa pagpabalik sa maong kinabuhi ug kalipay ngadto kanila. Amen. Happy Fiesta kanatong tanan.